dunay usa ka imam ug ang pari nagkatagbo unya yun ang usa ka imam kanang pari-pari sa Muslim na daghamay yung santos na halos kadadlaw pag misa ninyo na may mga santos pista kami sa daghan pero kundi sa itakin sa pinakadaghan yun ang imam unya sige mention kang kondisyon nga ini mention sa usa ka santos mention ang santos simbahan usa mo ibot o usa ka buhok ang pari ngadto sa imam kung muhisgot ang imam og usa ka ila balaan santos moibot sa siya buhok sa pari so mingon kanang mingon ang pari kan San Pedro kalungsod ibot siya dito sa buhok sa imam bawo sa imam nga ingon siya Muhammad ibot sa niya ang buhok sa pari niya bawas sa pun dito sa pari ang santos ingon sa niya Ibrahim so ibot siya buhok sa pari ang pari kay kalimot na sila mga santos so sige supot ang sulti sa imam so daghay ang naibot ka buhok pari sakitan ang pari nga mas daghan mga santos sa nila so tungod sa suko sa pari siya todos los santos langkat ni tanan buhok mura to karong adlaw nagsaulog kita sa Todos los Santos. What's up? Sabot All Saints Day. Kan mga santos ato sa inyong sorahan, mga santos nga deklara simbahon agud ang mga santos nga wa na mailhi ang ilang ngalan, wa madeklara simbahan, wa kanunayos pero ang ilang kinabuhi nagpuyo sa usa ka kinabuhing sa santos. Niya tatanawon kanang ingon sa ebanghelyo kanang bulahan blessed are they blessed are you bulahan sa kining the beatitudes in the gospel of Matthew who are the blessed utana kita kinsa mga bulahan sa kalibutan we turn as fortunate o swerte ang pagkabulahan ingon sa ebanghelyo sa kalibutan ang iyang term pagkaswerte busa ang iyang standard sa pagkaswerte mo kadtong nakalampos sa ilang pagtuon swerte kunya kadtong nakadaog sa luto swerte kadtong nahimong adunahan tungod sa paningkamot nila swerte kadtong mga daay mga gahom swerte kay sila labaw sa tanan kadtong nakaangkon og dungog swerte kay kinsa may di gusto may mong sikat sa kalibutan mo na ang mga bulahan as fortunate o swerte sa kalibutan kadtong mga tao nga adunahan kadtong nay gahom nay sapi mo na sila mga bulahan pero sa mata sa Ginoo dili mao sa kalibutan mo siguro to pero sa atubangan sa Ginoo lahi man standard sa pagkabulahan ang pagkabulahan kadto ning kamot sa pahiglait kadto mga bulahan kadtong hinlo kasing-kasing kay makita sa Ginoo mga bulahan kadto ba kabos kay lipayon sa Ginoo ug daghan kadtong 8 ka kana ba pagkabulahan the 8 beatitudes tawag diya sa atong ebanghelyo no kung San Mateo mo ni ang atong pa Bishop that is the preamble of the Christians wala pagpuyo dinhi kinabuhi mga bulahan o kini mga bulahan nahimo mga santos ug sila tuwa na sa langit aman sa Ginoo ug sila nahimo mahigala sa Dios mura tungkol sila hilaga sa higala sa Dios kini mga santos nga hilagit wala nga kita makapangayo og tabang kanila kay sila haduol sa Ginoo ihatag sa Dios kanato tungkol dunay panuap o pag-intercede ining mga santos kay matod pa ni sa Ebanghelyo San Juan kamo ako mahigala address to the disciples kung tumano niya ako mga sugo kaninyo kamo ako mahigala ang usa ka higala mahibalo sa buhat sa iyang higala apan ang ulipon dili makahibalo sa buhat sa iyang agalon busa kamo ako higala busa pangayo kamo bisag unsa sa amahan sa akong ngalan kay hatag ko kini kaninyo sila ang mga higala
nga kini mga santos duol sa Ginoo mo sa kanila kita musangpit para sa atong paginahanglan kay sila mga higala nagsaad ni Kristo pangayo kamo bisag unsa sa amahan kay pinaagi sa akong ngalan kay hatag ko kini kaninyo. So saints are friends of God tuwa sa langit ug kita gusto ta nga may sama kanila maningkamot kita nga makikigala sa Ginoo sa atong pagpuyo subay sa iyang mga balaod, subay sa iyang design alang kanato nga mao nga mahimo kitang mga balaan. How would we qualify to be one? The blessed is the one whose life is lived according to the precepts and designs of God. Kansang kinabuhi nga nakapahimot sa Dios. Muna daw nga para nato ang kinabuhi sa usa ka mahimong santos lisod di nato masundog kay usually ato makita nga mga santos kadto nagantos nabuhi pa sila nagpasakit katong tawag nato mga martyrs namatay sa madaguong kamatayon mo na mga martyrs musa kung ingon ta kung mao na di ta lisod kay pagsunod sa mga santos pero ang martyrdom sa kalugan sa Griego nga pinulungan mo man siya witnessing. So kadto mga balaan nga tao ningkamot ni santos sa ilang pagsaksi, ilang saksihan ang kinabuhi ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Nga mo na ang martyrdom, witnessing, isaksi sila. Sa unahan nga ang pagsaksi mo ang pagpadayag sa pagtuo diha sa pagsimba, ang pagsaksi ang Kristo mo ang kinabuhi sama ni Kristo diha sa pagpapasayloon, pagkapangatagon muna ang pagsaksi sa kinabuhi ni Kristo ang kaluoy ngadto sa uban. Unya kung iboy ang kini naa ka sa steps to sainthood. Unya kinsa man mga santo sa famous niining mga saying kanabang si Saint Therese of Lisieux sa Lisieux of France nagtawag sa siya Saint Therese of Little Flower man usa ka madring nga imong balaan tungod kay para kaniya di malisod ang mahimong santos nga mahimong balaan baga sa Ginoo kanang mo doing little things with great love is a step to holiness. Diha sa Calcutta, Saint Therese of Calcutta, nga ingon siya, kanabang, not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Muna para sa mga Saint Therese of Lisieux, Saint Therese of Calcutta, the same sila nga paglantaw sa usa kabalaan nga kinabuhi, ang pagpuyo, paingon sa kinabuhing balaan, mao nga sa ginagmayng paagi nga kita may bulaan kanang for example paghugas og plato nga you do it with great love kanang ba daw ganahan ka maghugas muna usara kabalaan nga kahimtang ang paningkamot nga mahimo do sa Ginoo kay damay manghugas og plato nga mga buak ang mga baso nay manghugas og mga plato nga tanan ng mga baso, mga plato nga buak-buak kaya naman, tungod sa kalagot wala may gugma nasa yung mga tao manggahatag pero doon ay bagut-but sa kasing-kasing di na siya balaan kasayang ang paghatag is an act of love act of charity pero the moment ang imong feeling imo behind the giving is bagut-but wala na grasya di na balaan, naripay noon ang panuway, nang hatag katuod, pero karabang bugot po sa kasing-kasing, wala na grasya. Pero doing small things, sa paghatag, ginagbay sa isang katao nga naglisod, with great love, muna ang kanindot na step towards holiness. Muna ang ipasabot ni Mother Teresa o Saint Therese of Lisieux, nga paghimog nga butang, nga ginagmay pero puno sa gugma. Kung ito sa panahon sa Pasko, natay madawat nga gasa, kamay nga putos. Ingon ang pakapin sa likod nga kanang this is just a small thing. But
this gift is given to you, no matter how small it is given to you with my great love for you. It is not the amount that matters, but the love behind the gift. So muna ang pagbuhat sa usa ka pagkabalaan. So muna nga ang usa ka balaan nga tao ring kamot siya nga kasulod sa giharian sa langit, mupito ra ni kining adlaw, the solemnity we celebrate today reminds us that it is not impossible to become saints despite our human frailties, despite our human weakness. Mahimo kitang balaan kay ang mga santos doon naman sila magkagahapon apan sa ilang paningkamot, sa ilang nakabig sila ngadto sa pagpuyo kabulahan, ilang nabayran ang ilang mga sala nga nabuhat o ang ilang kamatayon nga nakapahimuot sa Ginoo tungod kay sa buhat nga ilang padayag nga nakapahimuot sa Ginoo o nakahatag kalipay sa Ginoo tungod kay kini matawhana nagpuyo sa kinabuhi ni Kristo. Martyrdom is witnessing. Muna nga today, this solemnity invites us all to strive to become holy, atubangan sa Ginoo. Ang pagkabalaan, wala na sa itsura. Kaya kung imong tanawon na imong tupad, di manggidbalaan. Sa mga panuway kanadto, di mo makita, karon mga panuway makita na. Sa ang pagkabalaan naa sa atong kasing-kasing. No matter kung sa'y atong itsura, pero ang atong kinabuhi, atong kasing-kasing, naa sumala sa kabuton sa Ginoo, mo na nga balaan. Doon ay mga tao sa atong katilingban nga mga balaan. To me as a priest, I have my weakness. Makita ko sa kinaiya sa mga tao nga bisan pa man sa dagkong mga problema, bisan pa man in the midst of troubles, apan kita nimo nga mo siya amahan, kan kalma kaayo. Kanang naay kalinaw sa kasing-kasing nga muna akong dugol kay daghay mga balaan ng tao nga buhi. You'd have to be canonized to become a saint. But in us, we have the living saints. Ngayon natong sundugon ang ilang kinabuhi because saints are signposts to eternal life.